Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. Mayong buntag kapag laom, no? Praise God again for another opportunity nga yang gihatag kanaton makahimo ta sa tong programa ang pamalandong sa kabuntagon ng kinis kapag laom GC ang makig-uban kanimo kapag laom meaning taknaa. And again, we have to thank God for life. Iyang gilugway na usab ang ato tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pasalamat sa mga panalangin na sa kanunay iyang gihatag kanato mayon usab as well sa mga pagsuway diin kita mahimo mamalig-on. And of course, pasalamat sabta sa mga experiences nga ato na sugatan matag adlaw makahatag kanato dugang experience, dugang kahibalo mahitungod sa pagkinabuhi ng kabutana o glabaw sanan ang gugma sa Diyos. No? Itong ipanimbaya diha ang kapikas itong kinabuhi kapag laom Michelle na man kang kapag laom AG sa Salvador family ngadto sa akong igsuon nga naabot lang, no? And of course, atong i-greet siya, no? Birthday niya karon sa akong igsoon. Happy birthday ay kapag laom na Junjun Salvador kauban sa iyang pamilya diha sa Malay-Balay, Bukidnon. And of course, belated happy birthday ngadto kang kapag laom Pastor Efren, and also to kapag laom Phil kagahapon, no? O happy birthday sa tanan nga nag-birthday nagsaulog silang birthday karong adlaw. Okay. Og mayong buntag ngadto sa atong mga layman's, no, nga nagasuporta sa atong o nagahimo groundwork para sa atong umaabot nga mga programa. And good morning also to sa tanan nato mga newly baptized, no, dinhiman o asa man dapit sa tibuok kalibutan. Mayang buntag usab sa atong mga kaigsuunan diha sa Sangi, sa Balamban, sa Pinmuan, sa Tibok Distrito. Well, actually, duha naman ta ka distrito, no? Dili na kita parehas kaniadto nga usara, no? So, duha na atong distrito. Okay. Nagpasabot na nga kadako gitag maayo. And of course, mayong buntag sa atong mga silingan diha sa Sangi, Toledo City. Ang uluhan ka na to karon nga topiko kapag lamaw ang walay pagkakumbuya sa kalibutan. Pagkakumbuya. Hinumdo ko sa pagkabatan, no? Kaya natin mga duwa-duwa, no? Kaya pagkakumbuya ka na bang lampikit or ka na bang sa duwa pa kani ato sangga. Diba? So, walay pagkakumbuya sa kalibutan. Atong teksto makita sa Santiago 4, versikulo 4 dinhi nagingon, wala ba kamo masayod nga ang pakighigalaay uban sa kalibutan mao'y pakig-away batik sa Dios, no? O sa English pa ni enmity, no? So busa bisan kinsa nga buot mahigala sa kalibutan magahimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Diyos. Okay. O nindot ang atong topiko karon kapag lao, no? Sa ka-warning sa matag usa kanaton, no? But before that, atong hangyoon ang balaan nga espiritu nga makiguban kanato ninitak na kapag lao mag-ampot, ha? Mahigugmaon nga Diyos nga ikaw anaa sa imong trono. Una sana nagapasalamat kami sa imong dakong gugma nga sa kanunay imong gipadayag sa matag usa pinaagi sa paglugway sa mong tagsa-tagsa kinabuhi og midangat kami
nini mga takna. Salamat to Diyos sa muna kong kaayo. Salamat sa mong pagpanalangin kanunay. O nining takna Ginoo among giawhag nga ikaw magatandog sa matag usa ka namo ka kasing-kasing mayon man sa among mga huna-huna aron sa ingon among kining masabtan imong mga pulong kini imong bagong gihatag nga warning sa matag usa mahitungod sa pagkikihigala sa kalibutan. Ginoo ablihe imong kasing-kasing mayon man huna-huna nini imong mga pulong aron kini mahitisok sa modyong kaugalingon ug mahimo na mong sumbanan, gabayan samtang kami magkinabuhi ining gubot kayo nga kalibutan. Ug among kining gitugyan diha kanimong tanan maingon man sa kapasayloan sa mong tagsa-tagsa kakasaypanan kami nagampo tungod lamang sa gahom mong ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Og ato kining paminawan kining usa ka malaumon kay nga lawiton. Sa dihang ikaw nang malipayon, ang Diyos wala mo pagdagdag. Apan sa diyang ikaw nagmaluyahon, ang Diyos kanimo nagpangga. Inumdumi nga si Kristo, kanimo miagak sa mga kasakit, na imo karon na ako. Usa pa sidunggan ta ang ngalan niya. Gugma sa Diyos atong maangkon, ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Gugma sa Diyos atong maangkon. Ayaw na pagduha-duha, ang Diyos kanimo mutabang, pagkatami saligan ang ngalan mo. O Diyos kanimo ako musali. Inumdumi nga si Kristo, kanimo miagak sa mga kasakit, na imo karon na ako. Usa pa sidunggan ta ang ngalan niya. Gugma sa Diyos atong maangkon, ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Gugma sa Diyos atong maangkon, gugma sa Diyos atong maangkon, ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Gugma
sa Diyos atong mangkon. Gugma sa Diyos atong mangkon. We're back kapag laom sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon o kinigyapon sa kapag laom GC. Dala tayo online. Okay, no? So, happy watching and listening to kapag laom Carmelita Acabo, no? Good morning kapag laom GC, watching from Bulado Gihulngan. Oh, God bless, no? God bless at kanimo kapag laom Carmelita, no? Og sa tibok diha nga mga kaigsunan nato sa Gihulngan City, no? O layo ba ni Bulado sa Hibayo? Okay. Again, happy watching and listening also to kapag laom Fee Bakalga, no? Kapag laom, good morning kapag laom Jis, watching from Bohol. Uy, mayong buntag kaninyong tanan diha sa Bohol. Salamat sa buhi nga Diyos. Yes, of course. Nga kapag laom Fee, ngadto sa Shera Bilyones, no? Kapag laom Felix Amasa diha kang kapag laom Jules sa tanan nga naa sa Bohol. Mayong buntag kaninyong tanan. Okay. So ato nang sugdan sa pagbasa kapag laom. Dili magkumbuya si Kristo ug ang kalibutan. Nag-ingon si Apostol Pablo, wala ba kamo mahibalo nga ang pagpakighigala sa kalibutan dulumtanan sa Dios? Ang pagpahiuyon sa kalibutan dili gid mahimo nga paagi sa pagkakabig sa kalibutan. Ngadto kang Kristo. Ang mga Kristohanon kinahanglan magtugyan sa bug-os ngadto sa mga mahimo nga paagi. Ang pakighiuyon sa kalibutan dili gid mahimo nga paagi sa pagkabig sa kalibutan ngadto kang Kristo. Ang mga Kristohanon kinahanglan magtugyan sa bug-os ngadto sa mga dili tumutuo. Bisan ang labing gamay na pagkabulag kang Kristo, dako kaayo og impluwensya, gahom o kakugi nga ikahatag sa kaaway. Yes, kaya ang kaaway nagbantay ra gid taon na. Kugihan sa kaya na nga magbantay ni kasipyat magawa na. Okay? Ang usa ka Kristohanon gihulagway diha sa kasulatan ingon nga usa ka tawo nga nalahi gikan sa kalibutan. Okay, take note kapag laom ha. Ang usa ka tawo nga Kristohanon gihulagway sa kasulatan ingon nga nalahi gikan sa kalibutan sa iya mga tumong ug mga binuhatan ug nahiusa uban kang Kristo. Mo'y tinuod nga Kristohanon. Usa ka na nag-iya sa kalinaw nga si Kristo lamang ang makahatag sa pagkakaplag ng kalipay sa Ginoo, maoy iyang kusog ug puno sa iyang kalipay, dili mo biya ang mga Kristohanon sa kalibutan nga malaglag nga wala mapasidan-i rather. O walay paningkamot sa pagbalik sa nawala. Ang tinuod nga nahigugma kang Kristo magbantay alang sa matag usa ka higayon sa paggamit og mga paagi sa pagbuhat og maayo og sa pagsunod sumala sa mga buhat ni Kristo. Mao ni tinuod nga Kristohanon. Dili siya muuyon sa mga pagtintal, sa mga pakikumbuya sa kalibutan. Dili siya makikhiusa sa mga sikreto ng mga kahugpungan o suod
sa mga dili matinuon. Apan kadto wala diha sa bug-os nga pakig-uban kag Kristo, sa dako nga bahin gamhan sa mga panultihon ug mga kustumbre sa kalibutan. Okay? Dako dato si Satanas sa mga butang niini nga kalibutan ug puno siya sa malinlangong mga pamaagi sa pag gumog ug ang iyang labing epektibo nga mga ahente mao kadtong iyang magiyahan sa pagsulob sa dagway sa pagka-Diyos nun, apan likod sa gahom sa Diyos. Okay. Sa ilang mga kinaiya nga dili sama kang Kristo. Okay na bang lubo ba, no? Tanawan mo Diyos nun apan sukwahi kayo ang iyang mga binuhatan o ibin ang iyang kinaiya. Okay? So magbarog nga ligon ang mga anak sa Diyos alang sa matarong ubos sa tanang mga kahimtang. Dili siya magpalimbong ni adtong nagbatun sa hunahuna og espiritu sa kalibutan. Ang Diyos adunay mga matinumanong mga saksi nga dili mosulay sa pagbuhat sa gisultin Kristo nga imposible. Kadtong moalagad sa Diyos ug sa mamon sa sama nga panahon, sila nagkalayo ug nagkalayo ug nagsidlak nga mga kahayag taliwala sa moral nga kangitngit sa kalibutan o taliwala sa dako nga kangitngit nga salipod sa mga tao sama sa panahon sa kamatayon. Okay, daghang salamat sa buhay nga Diyos. Again, initakna gipahinumduman ta. Doon ay dako kang warning, no? Gihatag sa Diyos pinaagi ni Apostol Santiago. Mana makita sa atong teksto nga hiuyon, pakigkumbuya. Okay, no? So, though pila na nigi balik-balik ni Apostol Santiago, no? Iyan ning gihimo manggod kay kadadto ang mga kaigsuuna niya, maybe ng mga katawhan, no? Despite sa mga pagtulunan, despite sa mga grasya nga gihatag, mga tabang ato sa Dios, ang mga tao nining panahon na nangalikoy pa og sa ato pang binuang nga pag-istorya, no? Nga nakighiuyon yun sa kahimtang, no? When we say makighiuyon or friendship, but pasabutan ni isang kanabang world order o ang sistema sa kalibutan, nahiuyon ka sa may naa sa kalibutan, kalibutanon mga butang kana siya ang buot pasabot, no? So muna James warns believers not to cultivate a lifestyle nga nagresemble pod kung unsay naa sa kalibutan or pakigigala sa kalibutan, no? And we must never pursue the ideals, no? Ang kaniadtong panahonan kapag laom nga nahitabo mahisusama sad karon, no? Nowadays nasayad kita nga grabe kayo ang influensya, no? Sa kalibutanon ng mga butang. So kana ang naton ng we must be very careful, no? Kay bisan tuod sama sa kong nabasa, diha siya moigo ang kaaway nga nagsulob ka pagka-Diyos nun ba. It seems nga ikaw matarong apan ang imong binuhatan sukwahi. So ingon ni anak, no? So mo ni angay nato nga bantayan. We must be very careful na dili kita malinlang atong tagsa-tagsa kaugalingon, you know, thinking we can like or we can live in close
fellowship ngadto sa Ginoo, at the same time ang ato mga kasing-kasing na set on the things into this world o of this world sad, di ba? So remember, hinumdumi ang kaagi sa asawa ni Lot, naunsa man makita ka na sa Luke 17, no? So, tungod kay nawili siya sa mga butang naa sa kalibutan, nalingi siya o nahimo siya nga asin, no? So kinigong mga butang nga nasa kalibutan, I'm not trying to say no nga sayop ni labi na kini atong mga pagpangandoy mao man gini sa may naa sa kalibutan, no? Atong one clear indication that we have made friends in this world, ambot pasabotan ni is, are we acting like people of the world? Unsa man gyud ang kanabang unsa man gyud hitsura, o how do we distinguish unsa man atong, or what does friendship with this world look like? How can we be sure nga ang atong kagalingon nana po di ay ta nga nakahimo na dito og kanang mga butang diin makapasubo o nahimo tang makaaway sa Ginoo? Well, ang usa sa mga indication ni kapaglaom kini atong kinaiya, di ba? Usa ani, no, are we acting like kanang people of the world, no? Kanabang dunay kusog ba ta makiglalis despite sa mga pagtulunan pa atong na batunan, no? Di ba? Or kini mga selfish nga ambition, nga kini mga ambition pud nga masupak na pud nga bahala na lang sa man kinahanglan katag kwarta, no? So ang kwarta kapag lawom dili kini siya sayop, dili pud na siya dautan, but the love of money is the root of evil, no? So kana, so let us search our hearts kanabang while nangandoy ta, while we're still here in sa kalibutan, nangandoy ta, nakinabuhi ta, ato pod dili man gud pwede, sama sa tong nabasa nga nag-alagad ta sa Ginoo, at the same time atong kasing-kasing di ay tuapod sa mga butang, sa mga kalibutanon nga mga butang atong mga pangandoy, kana dili pod siya pwede na. We cannot serve two masters at the same time, di ba? So kay kung mahimo man gud, sa giingon diha nga mahimo imo higmon ang usa, ang usa imo pod nga dumtan, no? So with that thing, kung nga nga case, ato nang basahon ang 1 John chapter 2 verse 15, no? Sa giingon diha, kung ikaw atong basahon na, sige sulat diri 1 John chapter 2 verse 15 sa Bisaya version. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang. Okay, klaro kayo, ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang samahan or ngadto sa Dios wala diha kaniya. So it's dako kayong mensahe sa matag usa kana kapag laom, no? Dili man nila dili pud sayop ang pagpangandoy, but as long as nahiuyon ka sa kabubuton sa Dios, but pa sa, no? So ang atong mga kinaiya ato gyud nga hinaynayon mabito na kapila lagi gibalik-balik diha ang Christ like, no? Atong kinaiya kini atong kinaiya pertigong gahia labi na kini atong mga garbo, unsay atong nahuptan, unsay atong nahimong posisyon, unsay atong kahimtang sa itong paglingon kana, usahay mawala na ang kanang grasya diha sa tagsa-tagsa kagalingon. Usahay gud kining naghanap tag kwarta, wala na mausab na atong dagway, no? Unsa na kay dagway po, no? So again, hinaot pa ning hamubo kay natong
hinabi pakig kining share sa pulong sa Dios makita sa Santiago kapitulo 4 versikulo 4 atong mapalandungan sa atong tagsa-tagsa kagalingon nga while nangalagad ta while kinabuhit ang kalibutan na wala ba kata mahimong kaaway sa Dios no o wala na bata ka baw kung nahigugma na dito sa kalibutanon no so kinis kapag laom GC nagaingon for wisdom is better than jewels no Proverbs 8 verse 11 and on behalf of Hope Radio Toledo we would like to thank our Visayan Conference President Kapaglaom Charles Nugra, Communication Director Kapaglaom Pastor Lillard Arangues, Station Manager Kapaglaom Pastor Efren Ortiga, and of course Production Manager Kapaglaom Pastor Dwayne Murphy Clavis o sa tanang mga media missionaries sa inyong makanunayon kayo na pagsuporta sa atong station. Of course, pasalamat sa as well sa atong technical si Kapaglaom Lawrence, no? So, magampo ta. Salamat Ginoo sa imong dakong gugma sa matag usa. Nga imong gihatagan mi og dako kayo nga pahimangno. Dako nga very tough word warning nga kinahanglan dili mi mahiuyon nining kinabuhi sa kalibutan. Kinahanglan aduna may singular nga focus dili sa kalibutan kundi sa langit nun nga butang. Abangin kami o Diyos sa mong pagkatawhanon wala jud kami arang mahimo sa mong kagalingon og inaot pa nga imong grasya kanunay imong hatag sa matag usa inaot pa mga pulong sa pagpahimangno mahimo katong tuburan sa matag sa kasing-kasing kini mo lambo maghatag na magkaligunan sa among handom yan ang langit ng mong gitagana alang sa mga mataro. Hinaot pa among hayag makita sa katawhan. Hinaot pa Diyos katawhan nga sa kangit-ngit mahayagan usab sa imong mga pulong. Samtang kami nagkinabuhi ng kalibutan na giyahay kami Ginoo. At dili kami mahitumpawak sa mga kadautan na ning kalibutan. O gamong itugyan niya kanimo ang tanan mayngon ang mga pagsuway nga mudangat sa mga tagsa-tagsa kinabuhi. Mayngon man sa mga kapasayloan usab sa mga tagsa-tagsa kasaypanan. Among kinindi tugyan ug gisalig ilaw mang madawat tungod lamang sa gahom ug ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Hesukristo mo balik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio. When the weight of all my dreams is resting heavy on my head, and the thoughtful words of help and hope have all
I ever have to be is what you've made me. Any more or less would be a step out of your plan. As you daily recreate me, help me always keep in mind that I only have to do what